Kana kung fiesta, di kinahanglan mag-disco mo. Kaya kanang disco, supak man na anak sa kabalaan sa mao nga fiesta. Muna ato sa kuan, ako din ang iwali. Kaya ba mag-minig disco? Dancing in Satan's company. Kanang mga nisod sa disco, iyan as demonyo. Uy, pasensya na mo ha. Gingharian na ni Satanas. Gano man, tuwa dito ang grabe nga bisyo. Tuwa dito ang mga grabe nga kalawayan. Mahubog na ang inyong mga bata in town, ang mga dalagita, nagpapuok. Sunod adlaw, nabuntis na. Tungod na sa kalawayan na naa sa disco. Tinoo dili. Pasensya na mga daghan yung masuko na ko. Kaya masaon mo na Pwede rin hibaw mo dito sa Cebu, doon na may gitawag Christian disco. Ang Christian disco na mo, nakapoy disco, pero Christianized na namo. Nakapoy sayo-sayaw, Christianized na namo. Yan ay mga program, yan, nag-promote sa kinaiya sa mga santos. Doon na po'y sharing of experiences, inspiration sa katawhan nga naa diha, nindot kaayo ang mga fiesta. Itawag na mo Christian disco. Limited lang, nakapoy inom, pero dili palabi. Kay fiesta god. Hindi, fiesta mo, watay disiplina. Kung di na natubuhaton, we practice pagan practices. Nya, kung imo nang sawayon, ikaw di pinakangilad sa inyong parokya. Ikaw ang pinakangilad sa inyong kapilya. Mag-fundraising gamit ang disco. Mag-disco taron aron mahuman itong kapilya. Namura na.